Maayong hapon sa tanang mga kaigsuunan nga nagsunod ani atong programa, atong mga viewers. Ni atong programa sa Fabricated Doctrine of Man. Maayong hapon, Pastor Eileen. May hapon, Pastor Julius, o may hapon na sa tanan natong tigpaminaw or viewers, mga followers din sa Fabricated Doctrine of Man. O niining panahon na ni anasab ang iyong mga kaigsuunan, Pastor Julius Bandico, uban kanako sa pagtuki sa pulong sa Ginoo nining kapunon. Okay. Atong gitakol karon ang topic, justification by faith. Atong hisgutan, Pastor Ellen, o sa atong mga viewers, sa unsang paagi nga atong ma-justify ang atong pagtuo, isip mga magtutuo man kata diha sa Dios. Gihangyo ko kamo nga atagin yung panahon kini karon nga atong hisgutan. Kaning justification by faith. Okay. So niining kahaponan mga kaigsunan ko sa Ginoo, andama ang inyong idulungog uban sa inyong mga Biblia o sa mga papel para nga i-jot down nato uban sa atong madungog nga mga book of verse pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud mag-aabot ka nato ang kaluwasan. Amen. Hallelujah. So man sa gisulti, Pastor, ang kakulang sa kahibalo maoy kalaglagan. So niya kita karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug sa dili pa we are going to ask God's guidance through our faith pinaagi sa mga prayer. Kaya wala tayong kahimuan kung wala ang presensya sa atong buhi nga Dios. So akong gihangyo si Pastor Julio sa pag-ampo. Nag-aampot ta kanimo o Dios nga labing balaan. Praise Jesus. Giduol ka namo ning takna sa kahaponon sa pagpaubos sa among kaugalingon nga kung wala ikaw wala kami mahimo. Amen. Niang imong katawhan nga magahisgot sa imong mga pulong o sa magapatalingog o sa among mga viewers karon. Nagahangyo ako nga mainalad sila sa imong gahom nga samtang among hisgutan o tun-an ang imong mga pulong walay magdisturbo kundi makapokus sila sa katuyuan nga ang imong mga pulong ay hatod sa matag o sa kaigdulungog, maghatod usab kini sa kabag-uhan, kaluwasan nga ilang mabatunan pinaagi sa imong mga pulong. Dining Yes, kapunon, among gisalig kanimo ang tanan sa imong gamhanang pangalan Ginoong Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Amen. So by the grace of God, nakita na sad ninyo mga kaigsunan ko sa Ginoo nga magasulti sa pulong sa buluhaton sa buhi nga Dios. Pinaagi siyang grasya, kinabuhi namo ni Pastor maayo ang among kahimtang diha sa health na status diha man sa gitawag og emosyon na mao na sa espirituhanon by God's grace. Hallelujah. Tungod og alang sa katuyuan sa ato nga mga kaigsuonan nga atong igakita og atong mahisgutan ang mga pulong nga ikalig-on sa atong pagtuo ug ato usab nga masubay sa unsang paagi nga atong mag-justify ang atong pagtuo. Dili kay pagtuo lang, kundi dunay mga buluhaton nga atong paghimuon. Praise God. Hallelujah. So, daghang mga plano sa paglakaw sa buluhaton sa Ginoo pero nasa kamot sa Ginoo. By August pod na nasa kuy lakaw. So kami ni Pastor magud mga kaigsunan ko sa buhi nga Dios. Diha mi na nahimo ming ana sa nagkalahi-lahi nga gitawag og SEC registration. Wala na mo nagidala diri sa tubangan sa Fabricated Doctrine of Man tungod kay doon na may mga respeto sa among mga kinabuhi. So doon na siya lakaw, doon na pud kuy lakaw sa buluhaton sa Ginoo. So bisan pa man niya na kaning Fabricated Doctrine of Man nga namugna nga buluhaton, Pastor, nagimugna ni sa Dios natong duha, ipadayon na mo ni tungod og alang sa pagtuki sa mga dili tinuod nga mga doktrina nga nadungog namo gikan sa among pagpangalagad. And by the grace of God, magpadayon ni hallelujah ug mutubo ni ug mulambo ni nga among buluhaton. Praise the Lord. So mo na siya. Praise God. So sa giingon ni Pastor Ellen nga dili mi pareho sa gihisgutan nga SEC registration pero pareho mi og gituohan. Amen. Ang usa ka matuod nga Dios nga among nailhan nga gitudlo sa mga apostol. Amen. Gikan pa kaniadto o gituohan sa kadaghanan mao gid ni nga Dios
Pero Praise God. Hallelujah. makaingon ta nga pero nganong na may pero tungod kay wala ma-justify ang mga buluhaton sa ilang pagtuo. So, Kanang maghisgot kay tag pagtuo natay buhaton nga ikapamatuod nga kita tinuod nga magtotoo. amen. So, by the grace of God, dili gid magkauyon ang duha kung dili parehong espiritu. Amen. So, nakita namo sa amuhang duha, pareho ang espiritu nga naglihok namo at the same time, pareho pod ang among tinguha sa katawhan sa Ginoo. Sa katawhan sa tibuok kalibutan, ngayon ta mahidangat diha sa kaluwasan nga among nakagamtaman. Praise God. So, padayon ta mga kaigsunan gustong buhi nga Dios, anita sa atong kanang topic nga paghisgutan karon, justification by faith. Justification by faith. So, Okay, atong basahon pastor ha. ato ang key verse diri sa book of Ephesians chapter 2 verse 8. Ang nagingon din kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinagi sa pagtuo. Ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Padayon nato dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Praise God. Hallelujah. Pinaagi sa atong pagtuo kita naluwas. Pinaagi sa atong pagtuo kita mahimong mamataron. Okay, Praise so the atong Lord. sugdan ang unod ni ining maong teksto. Unsay buot gipasabot, kano saan ni gisulti, kinsay gisultian, di ba? Pastor Tama, Ili? Pastor. So, kani siya, Pastor, kung atong ikuan ang atong pag-arin sa pulong sa Ginoo, nahitabo ni siya nga ang usa ka tawo mahimo siyang mamatarong pinaagi sa iyang pagtuo kung siya nagtuo. Kanang pagtuo diha sa gospel nga gibuhat sa Ginoo. Amen. Ang gospel mao kana siya ang dakong gugma sa Dios ug kaluoy sa Dios nga iyang gipadayag nganhi sa kalibutan nga maong paghatag niya sa iyang bugtong anak nganhi kanato nga mao ang nag-antos, mao ang namatay, mao ang nabanhaw, mao ang nagbuubos ng espiritu. Ang Mao na laktod na gospel. pagkasulti, Pastor Ilin, siya mo'y nagbayad sa atong kasalanan. Amen. Gilukat niya. So mao ni siya ang pagtuo nimo diha sa gitawag og gospel, diha sa maayong balita mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Mahitungod ni Ginoong Hesus, ang focus nato diri ang gospel, ang focus nato diha is mahitungod sa anak sa Dios, the begotten Son of God, who is Jesus Christ, who died for us. Nag-antos ngan hinato, nagluwas ngan hinato, nag-ula og dugo alang sa kapasayloan sa atong sala. Mauna Amen. ang gitawag og gospel. And there's the power of that gospel, Pastor. Kung imo na siyang tuhuan, dayon dawaton nimo na siya, ang kinabuhi sa tao mahimong dunay kabag-uhan. So Amen. ato pasultihon ang Biblia may tungod So, na Pastor. unang-una, Oh, pagtuo. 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 So gikinahanglan jud kayo nga mutuo ka. Diha sa imong pagtuo, hallelujah, nagtuo ka. Ang tanan kaluwasan nato pinaagi sa grasya sa Ginoo. Naluwas ta sumala sa gisulti sa episode dili sa atong mga binuhatan kundi dili pinaagi sa pagtuo nato, sa pagtuo diha sa gibuhat sa Ginoo. Amen. So ang gitawag og kaning pagmatarong sa tao kahimuan sa Dios. Kahimuan. Dili kahimuan Buhat nimo. sa Dios kini dili nato ni mabuhat sa ato. Okay. Pastor, dunay mga tao nga naghimo sila mga maayong butang aron sila mamahimong maayo. Yes, it is. Tinuod man na siya, mahimo kang matarong tungod kinagbuhat kag matarong. Pero sa tubangan sa Dios ang imong pagkamatarong, trapo lang na siya. Trapo. Praise the Lord, hallelujah. So, gibuhat sa Dios ang tao mamatarong pinaagi sa maayong balita mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Amen. Pinagi sa gospel. Pinaagi sa gospel. So, ang gospel, purely God's work na siya. Wala gi counterpart ang tao, anak pastor. Wala. Oh, dayon, imagine ha, na tao siya. John 3:16, gigugma niyang kalibutan, niyang gihatag iyang buktong anak. O si Ginoong Hesus. Aron ang tanan nga mosalig kaniya dili Maka- malaglag. Dili malaglag, kung dili makabaton ng kinabuhi, walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan. Tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Karon pastor, kaya man lang siya nahigugma, iya pamangging gikaluyan. Diba? Inaana ang atong Ginoo mga kaigsunon gustong buhi ni Dios. Siya ang nahigugma nato, di kaluyan pagita niya.
tungod siyang kaluoy ning antos ang maong bigatin san nga si Ginoong Hesus diha sa balabag sa krus. Namatay. Pero wala diha nag-ending ang ingog maayong balita mahitungod ni Ginoong Hesus. Ang nindot kay nabanhaw siya. Pagkabanhaw niya nagtugon siya sa mga apostoles. Pagkahuman gibubo niya yung balang espiritu. This is the best part sa gospel nga akong ganahan kay hisgutan. Kaning pagbubo niya sa balang espiritu, pastor. Kana sa Hallelujah. Day of Pentecost. But Oh. before diha, Pastor Ellen, kani ba nga gihisgutan nga pinaagi sa grasya based sa teksto nga atong ginabasa, Oo. Episodos 8, nga pinaagi sa grasya naluwas kamo dili sa inyong kaugalingong binuhatan kundi hatag sa Dios. Sa Dios. Karon ang pangutana mao kini, asa may grasya ani? Kaning maayong balita mahitungod ni ng Hesukristo, pastor. Ang grasya, kaning maayong balita ni Ginoong Hesukristo. Nga si Ginoong Hesukristo mao ang nagdala sa grasya o kamaturan. Ang grasya niya, pastor, kanang iyang kamatayon. Amen. Kay kung wala siya namatay, walay kapasayloan sa sala. Walay kapasayloan. Kung may pag-ula og dugo, walay kapasayloan. Okay. Mao na ang grasya, pastor. Ikaduha ka na pagid-iyahang kaluoy. Ang iyang gugma. Mao na ang giingog grasya. Nga pinaagi siyang gugma nga ni sa tanang tao iyang giula ang iyang kinabuhi aron kita mahimong makabaton sa kaluwasan, makabaton sa kapasayloan sa sala. Mao na nga yung bitang sa Juan 1:17. Memoryado na nimo nga bersikulo. Juan 1:17. Ang Kung ato Juan ano siyang 1:17, ang gihisgutan diha Juan 1:17, kay ang kasubuan gihatag pinaagi ka Moses. Apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot sa atong Ginoong Kristo. Amen. So for by the law given by Moses, but the grace and truth came by the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Kristo mao ang grasya. Siya mao Praise ang the Lord. grasya. Hallelujah. So niining maong programa, katuyuan sa Dios nga atong buhaton kini sa pagsunod sumala sa sugo sa Dios nga maipaabot sa atong mga viewers. Tungod kay ang pagdahom sa uban nga diha niya ng Episodos 8, pinagi sa grasya luwas na kamo, luwas na ang tao ug ang pagdahom sa kadaghanan kutob ra diha. Kutob ra diha. Nakaron ang atong hisgutan nga asay grasya, ang grasya mao kadtong iyang kamatayon. So kung diha sa iya lang kamatayon atong ipaabot sa atong mga kaigsuonan, nga kung diha lang sa iyang kamatayon, nganong nagsugo pa man si Ginoong Hesus So, sa iyang mga apostol. so buti pasabot, pastor. Ang Ginoo gitrabaho niya ang gitawag og kaning sa gospel. So Gospel. doon na tay God's part. Iyahan ang aparte. Amen. Karon kay naa man siya gisugo dito sa iyang the resurrected Jesus, gasugo sa iyang disciple nga ang mutuog magpabautismo maluwas sa panandili mahinukman sa silot. So buti pasabot kay doon na may command, doon na gid kay kanang himuon. O karon kung di ta mo end up sa kamatayon, ang kamatayon ni Ginoong Hesus once and for all to para natong tanan. Amen. Diri sa iyang pagkabanhaw kay nag-command man siya, ang buti pasabot sa command, pastor, dunay himuon, dunay man's part, dunay kabahin. Doon ay gustong ipabuhat. O dunay kabahin nga aron ang maong grasya nga maoy atong kaluwasan madawat nato. Amen. Sa Hallelujah. fulfillment nga kanang ma-justify ang atong pagtuo pinaagi sa atong pagabuhaton. Okay, doon na kay faith diha sa gospel. Amen. Karon unsaon mo nimo pagpakita nga doon na kay pagtuo, imuhang himuon ang iyang hatag na instruction. Amen. So like the apostles did. After sila nga gi-instructan dito sa Mark 16:16, ila nang gihimo after the day of Pentecost dito sa Book of Acts chapter 2 verse 28. So mao ni ang gibuhat sa dihang sila nakabaton na sa maong kagahom sa balang espiritu, ila dayong gi-perform human sa mensahe ni Peter, gi-perform din nila dito ang gitawag og baptism in the name of Jesus Christ for the remission of sins. And we shall receive the gift of Holy Spirit. So mao ni ang nahitabo, pastor, kung wala kay pagtuo sa gospel, dili gyud kamo dawat sa water baptism. Dili. Kaya Kung wa may wala kay pagtuo. pagtuo sa gospel, dili gyud ka makadawat sa kapasayloan sa sala.
Dayon, ang grasya dili magpulos diha nimo. Dili Kaya magpulos. wala kay pagtuo. Pagbuhaton nato nga ang atong pagtuo sama sa gimension nga teksto nga ang mutuo ug magpabautismo, kung magpabautismo ka meaning nga doon na kay pagtuo giuban na nimo buhat. Okay, Pastor. Niingon diri ha, for by grace you are saved through faith, not of yourselves. It is the gift of God. So ang buti pasabot din mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili pinaagi sa atong kahimuan. So ang pagdawat nato sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga mong kamatayon, pinaagi sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Hesus, dili man gyapon na kahimuan nato. Dili gihapon. Dili gihapon na kahimuan nato. Kay ang imong ang mahitabo sa tao diha, kapasayloan sa sala, so makahimo dita pagpasaylo sa sala. Dili So gihapon. kahimuan gihapon sa Ginoo, makahimo dita sa pagkanang hatag sa balang espiritu. So dili Dili gihapon. gihapon. So kani siya mga kaigsunan ko sa Ginoo, this is how we receive the so-called gospel of the Lord Jesus Christ. Sumala sa giingon sa Roma, duha lang ka bersikulo ato ang kuanon ani pastor. Palihog kog andam diha sa imuhang Tito kapitulo 3 bersikulo 4. Mubasa ko diri sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 ngadto sa unahan. So pinaagi sa imong pagdawat sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Hesus, mao ni ang nahitabo. Ingon ni Apostol Pablo diri, know ye not that so many of us were baptized into Christ, were baptized into his death? Into his death? Therefore, we are buried with him by baptism into death. And like as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Amen. So, mao ni mga Praise kaigsunan God. gustong buhi nga Dios. Pinaagi sa imong pagdawat sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Jesus nga gi-perform sa mga apostoles. Mao ni ang nahitabo sa imong kinabuhi. Akong basahon sa Bisaya nga pagkasulti ang Roma kapitulo 6 3 ngadto sa 4. Wala ba ka mo mahibalo nga kitang tanan nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? So inaana day pastor. Sa dihang So, gibautismuhan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus, gibautismuhan ka sa iyang kamatayon. Kaparte ta sa Sa iyang kamatayon. Oh, busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. So patay man ta tubangan sa Ginoo sa sala. Amen. So gilubong ang atong lawas sa tubig, mao nay bautismo dili tong pisik-pisik. Gilubong gid sa tubig, gi-emerge gid sa tubig. Dayon kay hulagway ka to nga ikaw ako patay sa sala. Pag hawas nimo gikan sa tubig, mao sadto ang giingon diri nga ang maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay sa himaya samahan. So gikan sa pag-perform sa paghawas sa tubig pastor, nahisama sa tanga na banhaw sa ta gikan sa sala ngadto sa pagkamatarong. Amen. So mao na ang part nga atong buhaton once nga ni-receive na to ang gospel. Yes, amen. So, man's part na siya, pero dili gihapon nimo kahimuan. Kaysa Sa pagtutog Dios mo diyan sa gihapon. tubig, di man kakapasaylo sa imong sala. Okay. Ang Di na Diyos mapasaylo gihapon ang mo. Dios gyapon. Ang Dios gihapon mo ikahimuan sa tanan. Pero mo Hallelujah. na ang atong participation, mo na requirements sa command sa Ginoo. Amen. So, diha pud nimo mapakita nga ikaw dunay pagtuo. Amen. Kung imong dawaton ang maong gospel through water baptism in His name. So, adto ta sa kuan pastor, mas nindot ug tin-aw kayo ang ingon didtog Tito sa Tito 3 kapitulo Dito 4. 3:4 ngadto sa 5. Apan sa gikapadayag na ang pagkamatarong sa Dios nga atong manluluwas og ang iyang gugma alang sa mga tao, kita iyang giluwas. Dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Praise the Lord. Hallelujah. Sumaod yun ni mga kaigsunan gustong buhi nga Dios pagkanindot, no? Di kapadayag na ang gugma sa Dios ug ang iyang kaluoy nganhi kanato. So diha sa iyahang kamatayon, gipadayag sa Ginoo ang Ginoo na gugma nato. Iyang giula iyang
kinabuhi alang kanatong tanan. Amen. Walay pihig. Unsa may imong color, maito man ka, maputi man ka, mabdako man kag mata, masingkit man kag mata, walay gipili. Tanang rasa sa tibuok kalibutan giulaan ka og dugo sa Dios. Muna gingon ni Praise the Pablo, Lord. Pastor Eileen, nga gibayran ta sa hamili Pili niya nga dugo. Amen. Hallelujah. So tungod kay gipadayag man niya ang iyang gugmag kaluoy, pastor. So Amen. dili ta maluwas pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. But according to His mercy, He saved us through by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Kada yun Amen. ang basa pastor sa size. Which He shed unto us abundantly through Jesus Christ our Savior. Sa 7, that being justified by His grace, we should be made heirs according to the hope of eternal life. This is a faithful saying. So, balik kag basa palihog ang size pastor. Basahon na to sa Bisaya, Sa Pastor size. Eileen. Nga kanato iyang gibubo, nga madagayaon gayod, pinaagi kang Hesukristo nga atong maluluwas. Aron kita mamatarong pinaagi sa iyang grasya Amen. o mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon sumala sa ginalauman. Makapanunod ta sa kinabuhing dayon. Balikan na to size pastor. Nga Okay. kanato yang gibubo nga madagayaon gayud pinaagi nga Hesukristo nga atong maluluwas. When it was happen on the day of Pentecost. The fulfillment of the prophecy of Prophet Joel sa Joel 2:8 nga moabot ang panahon nga ibubo sa Ginoo sa tanang unod ang iyang espiritu. Inana kadagaya ang grasya sa Ginoo. Inana kadagaya ang offer sa Ginoo sa mga tao. Hallelujah. So madagayaon mo iyang gibubo sa ato pa walay pili, walay pihi. Walay gipihing. Dili pareho sa una sa Old Testament nga kung piangon ka, kung Di ka naiulat pwede- sa imuhang Di ka pwede mo sa dili sildo. pwede. So, mao ni siya mga kaigsunan gustong buhi nga Dios, walay gipili sa Ginoo by the grace of God. Hallelujah. Pero, may pero pastor. Ang tanan ba nakabaton sa kahibalo mahitungod sa grasya? Dili. Ang tanan ba ning dawat sa gospel Di by ko. by accepting the death of the Lord Jesus Christ? Ang uban moingon pinagi lang sa baba, magsugid ka, maluwas na ka. Luwas ka. In any other part of salvation, kinaghan mo kayong kaluwasan mga kaigsunan pros Ginoo. Ang gisgutan nato dire ang atong kinabuhi mahimo mang mamatarong pinagi sa mga pagtuo. So kung mamatarong ka pinagi sa pagtudes Ginoo, approaching ang salvation diya sa imong kinabuhi. So dinhitang panahon ang ano naghisgutang salvation. Dirita sa gitawag og renewing of Holy Ghost. Amen. Praise But the Lord. before niya na Pastor Eileen, ang pulong good nga luwas, daghan, O daghan. sumala sa imong giingon. Mm. Dunay naluwas sa gutom, Oh. dunay naluwas sa sunog, Disgrasya. dunay naluwas sa baha. Mm. Oh, dunay naluwas sa disgrasya, like example sa kadalanan. Oh, Oh. naluwas. Pero di lahi ang pagkaluwas nato sa ato ang kinabuhi Ginahisgutan karon. nga gihisgutan karon nga kung luwas ta nga makabaton tag kinabuhing dayon kauban sa Dios. Amen. So, ang salvation nga itong gihisgutan diri pastor, atong isumpay, ang salvation nga itong gihisgutan din is kaluwasan diha sa Espiritu. Amen. So, the gospel, the power of gospel, brother and sister in Christ, mauni, nga ang usa ka tawo matransform siya from sinful nature to the righteousness of God. Amen. Mauna ang gahom sa gospel. Nga naman pastor, sa dihang ni-receive ka sa gospel, sa dihang ni-receive ka sa kamatayon ni Ginoong Hesus, imo mo siyang dawaton. Nag-repent ka, gidawat nimo. Pag dawat nimo, napasaylo mo sala, madawat nimo ang gasa sa balang espiritu. So nabag-o na ka Nabag-o diha na. sa espiritu ni Kristo. So kay nakadawat man ka sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo pinagi sa iyang balang espiritu, ang mahitabo nimo pastor unsa mapasiguli ang taong makasasala Ngadto sa Dios. sa Dios. So this is how God created us righteous. Ginanin ta paghimo sa Ginoo nga mamatarong ta.
Sa gisulti ni Pablo dito sa Tito kaganina, dili sa atong mga maayong binuhatan, kung dili pinaagi sa kaluoy ug sa grasya sa Ginoo, makabaton kita sa balaang espiritu nga maoy nagpasiguli nimo ug nako ngadto sa presensya sa Amen. Amen. Nga Dios. Pagkaninduta sa gitawag og grasya, pastor. Nindot kaayo ang grasya nga gihisgutan sa balaang kasulatan kung atong masabtan. Atong itungkid. Ug ang iyang mga pulong nga matugkib nato, ato ang kuptan, atong puy-an, atong kinabuhian. Kani ang katuyuan sa Dios nga gihatod ngadto sa mga viewers karon. Amen. So dili lang deeta mo tuo sa maayong balita, kung dili ato siyang dawaton. Pag human nimog dawat, nabag-o ka diha pinaagi sa gahom sa balang espiritu, napasiguli ang imong kinabuhi diha ni Kristo. Pag human sa napasiguli na unsay saad sa Ginoo, that being justified by His grace, we should meet heirs according to the hope of eternal life. Amen. Kanindot, Praise manununod kita sa Manununod. kinabuhing dayon ug kaning mga pulong kasaligan. This is a faithful saying. Kasaligan Praise the Lord. kanang maong Hallelujah. mga pulong. So balik Tungod na. kay ang mga pulong sa Dios nga atong gisgutan, mahanaw pa ang langit ang yuta. Apan ang pulong sa Dios magpabilin sa walay katapusan. So, balikan na to ato ang Efeso, Pastor, Efeso 2:8. Ang atong kuan dire is giunsa kita sa Ginoo nga nahimo tang matarong. So, balikan na to basa, Pastor Hanin. Okay. Ato ning hatagag conclusion. By the grace you are saved through faith and not of yourselves. This is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ato ta sa atong conclusion dire sa Ephesians 2:10. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Amen. So, gibuhat dita sa Ginoo, Pastor, alang sa pagbuhat sa tanang matarong, Kana ang tanang mga katuyuan sa maayong Dios. buhat. Tanang maayong buhat. Mm. Kana ang katuyuan sa Dios. Kay Tungod kita, sa iyang dakong gugma. gugma. O, kay kita, iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus. So, without the Lord Jesus Christ, wala giusa nga mamatarong. Wala. Praise Walay God. usa nga mamatarong. So, Without Christ. si Ginoong Hesukristo ang nagmugna sa tanan mga kaigsunon ko sa Ginoo. Kung unsa man ka karon, diha sa tubangan sa Ginoo, ayaw gyud ipasigarbo ang imong kahimuan. Kay kanang tanan gibuhat na ni Ginoong Hesus. Kung namatarong man ka sa imong pagtanaw sa imong kaugalingon, it is because of Christ within sa Amen. imong kinabuhi. Wala tayo Kung ato. nahimo man kang matinumanon sa giingon nilang mga buluhaton sa Ginoo, mga kabubuton sa Ginoo, it is the work of the Holy Spirit of God within you. Kung Amen. nahimo man kang usa ka taong matarong in the midst of those people nga sa kalibutan, you must be thankful and glory God within you. Kay iyaha ginang kahimuon. Magapasalamat ka sa Dios nga gibuhat ni sa Dios tungod og alang kanimo. Ikaw nga nagapaminaw karon, usa ka sa viewers, kung doon na kay gusto nga masayran, pwede nga o personal ka pag text or chat or pinaagi nining mong programa sa Fabricated Doctrine of Man. So, viewers, followers, mga Kristohanon o dili Kristohanon, so alang ni sa kasayuran sa tanan nga ikaw ug ako gipalit na sa usa ka bili nga maong kinabuhi ni Ginoo. Amen. That is the gospel. Kani ang And that giingon. gospel, the power of that gospel, Pastor, mo transform na sa imong kinabuhi. Amen. From sinful life to righteous. Ang tinuod nga pagkamatarong pagkabalan gibuhat sama sa dagway sa Dios. So mao ning giingon dinhi, mga hinimo ta diha ni Kristo Jesus sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng Dios daan aron nga niini magagawi kita. So the purpose of having that gift of Holy Spirit, Pastor, for us to do good works. Amen. Dili kay mo follow ta sa mga ordinansa aron mamatarong ka. But we are going to obey the will of God which is in you by the gift of the Holy Spirit
aron ikaw makatuman sa kabubuton sa kabubuton sa Dios. So everything is of God. Di man Hallelujah. nato mabuhat ang kabubuton sa Dios kung dili ta mo sunod, di ta mo palo. So mao ni mga kaigsunan gustong buhi nga Dios. Nga mapakita nato nga atong kinabuhi nga matarong ta tubangan sa Ginoo pinaagi sa maong mga butang nga atong ginahisgutan. Ilho nato si Amen. Kristo nga niya sa atong Praise kinabuhi. God. That's Wala the kay lain pa. justification by faith. Amen. So to God be all the glory, dalaygon kay itong buhi nga Dios nga na hiluna kita ni ining maong buluhaton. Hisgutan na to pagpalig-on ni sa ato ang kinabuhi diha ni Kristo. Usa kani kabutang nga makapalig-on sa atong kahibalo diha ni Kristo. Kinsa si Kristo din hinato ug kinsa sab kita diha ni Kristo. Amen. So we are so thankful to all our viewers and kanang listeners nga nagpabilin mo tiguban ka na mo. O feel free to comment down below kung doon na mo yung mga pangutana. So adto ta sa pagtapos, adto ta sa pagpasalamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Praise God. Hallelujah. Praise the Mag-aambot Lord. ta. Kanimo o Dios nga labing balaan nini nga kahaponon amo nang naihatod ang imong mga pulong adto sa matag-o sa kaigdulungog sa among mga viewers karon. Naghangyo ako nga ikaw magapadayon sa pagpamuhat sa ilang kinabuhi nga ang mga butang. Nga ilang gilauman, ilang maangkon, pinaagi sa ilahang pagsusi sa kasulatan. Niining kahaponon, wala man kami mahimo sa among kaugalingon. So diha kanimo ang among pagsalig nga kining pulong nga dili mo labay nga kawang kundi padayon Yes, God. nga magapamuhat nga magahatod sa kabag-uhan, magahatod sa kaalam sa pag-ila nga ikaw ang buhi og matuod nga Dios Amen. nga among ginaalagad ug ang imong mga pulong among gihatod kadto sa matag usa ka igdulongog ni ining kaponon. Magapadayon ikaw sa pagpamuhat ug kanamo sa among pamilya, ikaw Dios magapanalangin wa kami mahimo sa among kaugalingon. Ang tanan among gisalig kanimo, kanimo ang tanang kadungganan kahimayaan sa imong gamhanang pangalan Ginoong Kristo, nga among Dios ug manluluwas. Amen. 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 So magapanamilit na kami kaninyo. Ako si Straylin Picalbo, magaingon God bless. Ako si Pastor Julius Bandico, magaingon God bless us all.